paminaw nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artistang maghatag kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Ray. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, no matter what. Kao na Bibo, sige lang kag atubang ang imong computer. Uy, wala gani kay oras hapit na ako. Babe, may bawa biyak ka nga daghan kay kong trabaho on, diba? Sabta lang ko good. Kasabot man ko. Namarayag ragay ko nimo. Namarayag ra ko sa gwapa na akong uyab. Dali bi, masahion kami. Thank you, babe. Okay. Niring imong po, no? Si Mama. Ako nang tubagon, ha? Sige babe, kay mobalik ko na ko sa kwarto. Ato alam mo niya ko ha, kung mahuma na ka diha. Babe! Oh, ngano ka? Excited mo kay kang naong diha, naong ka? Excited mo lang. Then ako'y good news. Good news. Mupauli na diri sa Pilipinas si Kuya. Imo ba? May noon. Yes, babe. Excited na gid kay ko nga ipalaila ka niya. I'm sure nga magkasinabot gid kaayo mo. Na-excited ko, hinoon babe. Kamusta man siya mo pa uli, ha? Kuya! Janice! Ay! Kuya, dagaya ni mo ni ulig balik, oy. Nagtigo mo ko, day. Naghago pa mo gitaong kag sugat ako din sa airport, ay. Siyempre, no. Di na ako makapaabot nga mauli ka. Kuya, si Ray di ay akong uyab. Ah. Hi, Arnold. Ray. Ano mo ko? Wala ko makasabot sa akong gibati. Dali na. Mga onsa na before tama mauli. Di gid ko makatuog da. Kalagot ba ini? Anong di man mawa si Arnold sa akong nauna? Niyabag ang siguro ko. Uy, muadto pa ni ko ugma silang Janice. Magkita na sad mi ni Arnold. Nganong apektado mo ko sa iyang presence. Pita ba yun? Matuog na ko eh. Kaon pagtaghan, babe. Okay na ko, babe. Hak ba yun? Nganong murag feeling man ako nga nagsigig tanaw si Arnold ako. Hindi sa ko ganahan mulingi. Suwayan ako pasiplat, babe. Tanaw kita siya. Tubig, big. Diara, babe, oh. Okay na ka? Oo, okay ako. So, pila na mo katuig nga managuyap? 4 years na, kuya. Dugay-dugay na sugid eh. Sakit na kun magbuwag. Ayaw sa paghiskot og buwag, kuya, uy. Buotan og mapinanggaon si Ray, kuya. Maungwa na gyud ko laing pangitaon pa. Kontenta na kayo misaw sa gusa. Di ba, babe? Oo. Ditutok siya na ako. Uy, gismailan ko niya. Nga naman ipaspas man ang akong heartbeat. Babe, mapauli na ko ha. Nay emergency good. Mao ba? Oo, ako makabantay nga naaday ni text na ko si mama. Okay, sige, babe. Pag-amping, ha? Okay, babe. I love you. Sige, love you. Murag lahi ng gini akong gibati. Di na ni normal nga bation sa lalaki nga to sa kalalaki. Ay, kung ina nga, nabayot na ko. Bayot ko! Dili. Pero si Janice. Unsaon si Janice? Nanawag pa siya. Hello? Babe? Babe, makalugar ba ko nung kaugma? Makikinom si kuya ni mo? Si Arnold? Oh, good. Kisa pa nila yung kuya na ako. Sige. Sige, babe. Okay na. Thank you, babe. The
Love you too. Bye. Ay. Kaya, naganagigog na inom. Buka na kayo ko. Una na lang suday. Tiwas lang una ni Ray. Okay, kuya. Babe, bye-bye. Sleep na ko na. Love you. Love you. Pwede sa mo pauli na lang sa go para makapahuway na ka. No. Nold, ha? Gusto pa ko nga mainom. Sige, ikaw. Ay, hindi mo ko makaharong tanaw niyo eh. Nakay gusto mong isulti? Ha? Wa man. Kaya ba akong naa? Klaro kayo. Ambot lang bitaw, Arnold. Wa ako makasabot sa akong kaugalingon, sukad lang nakakita ko niyo. Ay, sorry ha, pero kinahanglan ni na akong isulti. Ako lagi ning ipagawas kay makasamo kay ni sa akong nauna. Parihat ta. Ha? Say parehas ta. Sa... sa tinuod lang, wa may bawang akong ginikanan na ni. Labi na si Janice. Pero, bayot ko. Kung nakagusto ko ni Ray. Arnold. Anya, sa may plano ni mo, Ako lang unang sultihan akong mama nga. Nabayot ko. Unsa? Bayot ka, Ray. Ma. Sorry, pero di na nako kaya, ma. Di na nako kaya nga matago na ko tinuod ako pagkatao, ma. Kinuo ko. Ma! Pa, unya lang tawag istorya pa. Unsaon ni natos mama? Ma! Kini, oh. Huh? Utangi ang uwan eh. Unsa man ni? Omega painkiller. Mayo na kay naibugnaw init ka sensation. Og 30 segundos lang, muga na yung pamati. Oh. Sige na, butangi siya na. Okay pa. Ma? Okay na ka, ma? Salamat. Unya nak. Unsaon man ani mo si Janice, ha? Ako rin bahala niya, ma. Akong isetol ang tanan. Sultian ako sa sinuwa. Mao ba? Bago lang ka nakarealize nga bayot ka? Janice. And sorry kay ha. Og nagkagusto ka ni kuya, no? Nahibaw ko, Ray. Klaro kayo sa mga lihok niyo ni kuya. Maong, wa na lang sad ko mahibong. Janice. Og aron nga, naa na mo'y kagawasan ni Kuya Arnold. Sige, pasagdan ta mo. Og happy na lang sad ko para ninyo. Ay, parehong mo na akong mahal o pinangga. Salamat. Salamat kay maski pili ni mong magpakaiso ka. Salamat sad kayo, ha. Kay wa ka mo limot si Migsoon bay nato. So, unsam tayo ni? Kita na? Arnold, kita na. Lisod man sa sinugdanan ang among sitwasyon kay nahibaw mi nga daghan og saway og mga istorya gikan sa laing tao. Pero nagpakalig-on gud mi. Og plano namo nga magpakasal sa laing nasod pohon. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMA.